Please like, share, and subscribe my channel and hit the notification bell para updated ka sa susunod ko mga Ako upload. si Nadet. Ginaingon, ayaw to bayi ang mga tao nga nagsigi og lipak ug pangdaot nimo. Hunahunaan na lang nga usa siya kakalag nga wa mahimutang. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dali dayon dong, gugta kog langoy, dali. O ba? Kung kumapsan na ka, lips to lips na itang duha. Kana kon kaapas ka. Ah, ginagaroon ka. Sige. Ano yung yabap? Ay! Ay! Ah! Woo! Dakpar ka, ha? Nagpuga mo langoy, ah. Oh, karon. Unsa man, ha? Ukuban ko ni mong nga, Bilby. Kalamin ni mong lips. Ay. Gusto nila, uy. Ah, uy. Nag-inukupay na siya nga, Bill, nga doon ay nagtanaw. Oh, Oh. Ang babae kapag kapir na ang uy. Wala niyo. Yung mauwaw. Uy. niya sa si Carla. Ug kita yang ipadungog-dungog. Lan mo? Baga kuno kog naong. Baga tag naong kay nag-inukubay kuno tas ngabil. Amo biyan ng bayanoy. Nedaghan diya nga naghawk, oh. Naglips to lips. Unya kita sa naglips to lips. Wa niya na singgiti ng uban diya. Pasag di na siya dong uy. Dito. Suya lagid kay na siya nako. Ambot unsay sa nako niya uy. Init kay na siya nako. Mularga ka sa inyo probinsya, day? O dong. Gusto nga ako mga igagaw nga tu ako kay sige og pangita nako si tiya. Suod mangug kay nako ng iya ana sa dini pa na siya nagpuyo sa atong dapit. Good. O sige, ato siya, day. Basin mamatay sa simba ko lang nga di siya makakita nimo. Salamat kay ni-reply na gid nako nga akong igagaw. Iya ko na kong atkan inignaog nako sa gisakyan akong bus. Ay, noon sa mga uy, mo pa gani pagbiya na ako. Kimingaw naman ko sa akong uyab. Kimingaw ko ni Rudy. Lugar lang ko na dihan dakong iskina. Lugar lang palihog. Salamat, kadiyot lang kay manaog ko. Asa naman is gawlitong uy. Go! Nadig! Ay, tuara di siya ng tindahan Go! sa atbang. Gaw! Wata ko ka, ha? Namulabang ko! Pabuta ko niya! Go! Salamat intahon nga ni akaday na det. Ay, di agad tiya. Og, may sakit pagit ka sa kasing-kasing. Oo taon, hapit na intahon ko maimpas ini day. Ay tiya, ayo pa ko na nagkamatayon, uy. Mulungtad ka pa og dugay ining kalibutan. Kay dili man cancer ng sakit nimo. Maayo ra ka. Tumar lang gyud og tambal tiya. Unsa? Ay, lagi ko. Ibo ko ka ini mo si Roger nga among silingan. Lain ra pa nagmo may ibog babae gaw. Kay iya ginang paningwaon nga mauyab gyud. Nakikila-ila bitaw siya nako gaw. Gwapo ba ya siya? Macho, nindot og lawas. Kung wa pa lang ko'y uyab, hayan, musugot gid ko niya kung manguyab siya nako. Pero may uyab mang kukukoy. Si Rudy, mahal man ako siya. Busa, dili mahitabo nga mangita pa kog laing uyab. Dili na gaw. Kana mo ni husto gaw. Dili pareha ning ubang babae dinhi sa ato sa among lugar nga dubli-dubli ng uyab. Mo bitaw nga hangtod ron. Wa gyud maminyo si Roger. Kay matud pa niya, wa pa gid siya makasugat og babae nga tarong yun. Basta kay nakauyab Puro baya sibi. ko niya. Gwapo siya, pero sayang lang kay may uyab naman ko.
to imong uyab. Okay, gwapa. Klaro na lang kayo nga doon ay laing lalaki nga manguyab ato niya dito sa ilang probinsya. Busakon ako pa ikaw, no? Manguyab sa katiniglain. Ako? Dugay na baya akong naipog ni Moroti. Mahimo ba, Carla? Palayo na ako, be. Wa kay makuha na ko. Kaya di may tabo nga manguyab ko nimo. Sinadit lang ang tanan para nako. Sinadit lang, Carla. Nung una kitang makita sa Facebook, kakaiba pa ang iyong pangalan. Uy, Roger, akong karuya, uy. Karon pa? Karon pa may tabo nga namugos kog babae, ha? Dako lang ikaw gusto nimo. Ayaw yung pagsingkit. Itong gabong kini akong gidang kutsilyo. Bahalag magpreso ko. Roger, uy. May uyab daw ko, Roger. Uy, kalami. May uyab ko ba agay? Kalami. Dali ko rin. Bubuo ko rin akong bit. Ano kadako ayaw taon dyan ako'y uyab, Jer. Ala sakit na pero lami siya. Agay. Kasakit. Anak ko'y uyab, agay. Kinuo ko. Ikaw gilugos dito sa probinsya? O, dong. Di na ko angay ni mo kay nakasamang ko. May lain mang lalaki nakapahimuhos na ko. Busa bisan sakit, makigbuwag na lang ko ni mo. Ayaw. Dili ni mo sa ang nitabo ni mo. Rudy. Kalimta na to ang nitabo ni mo. Kung magpakasalta sa labing daling panahon. Unsa? Mao na dong. Gilibak ko og maayo ni Carla. Buang ko no ka kay nangasawa ka nako nga nalugusan na og laing lalaki dito sa probinsya. Hanggaw ginimbayhan na Magbuot siya kung mga sawa ko nimo. Nga di man sad nimo tinuyo anang nitabo nimo. Gilugos na ka. Ako gani makadungog og tabi gikan na niya nga daoton ka tamparuson gid ako ng bayana ba? Sa man pod nako ba? Kaya nabi man sa ko ni daling sa nahitabo nako dito sa probinsya, good. Abi na ko og tinuod siyang higala nga mutipik og sikreto, pero ira man sa kong gipanabi ngadto ni Carla. Bisan kinsa nila nga ako madungog nga libakon kaday. Tamparuson gid ako. Dong ayaw. Pasagdi sila nga malaslas ang ilang babag libak nako. Ipalapos na lang na sa pikas mong dunggan kung makadungog ka nga ila kong libakon. Pakasamahan na lang nga usa sila kakalag nga wa mahimutang dinhi sa kalibutan. Oh, day na dit. Nagpasalamat gid ko nga buutan ang akong bana o gibaliwaran niya nga nalugusan ko og laing lalaki. Apan sa kong bahin, no, mingawon baya ko usahay sa lalaki nga nilugos nako. Mingawon ko usahay. Mga tumakasama ang kaagi ni Nadet din hining tulumanon. What's the style? Mingawon usahay style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.